Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Stop over kami for dinner. Kami sa Danau, midway na. Kaon. Sa Banilad ba na ina kada kuan ko ni Magi ang jeep ba magtuos lang sunog yun. It's really busy at the airport now. Grabe, ang daming tao because marami pang flights ngayon. Mama. Sobra ka-busy. Kadaming tao ang line sa immigration. Sobrang haba ng line. Nasa labas na po siya. Kasi sobrang haba ng line sa labas. Board na boarding na. Welcome to Thailand. Mga turista sa Thailand. Kapong-kapong. We are in Thailand. Nasa airport pa po kami and waiting for our transfer. Nag-book kami ng airport transfer para hassle-free na siya ba. We booked through Klook. Kasi ang dami naming bagahe. So yeah, here's the gang. A few moments later. Nanami, something up. Katong ni Nice kaya mo pick up in Sa Manila na mo birthday. nabuk sa Klook. Grabe kayo.
One eternity later. We are so ready. Char. Ano na ngayon? What time is it? 4 p.m. sa Pilipinas. Alas 3 na dito. Natulog po kami because we were so tired. Ay na lang pagwintas, maog di mo makitaan. Later na ta mag room tour kay gamit namin ay nagkatag. Chilisod sa imong balbe. Ma, pag-yes ako ma. Asa yung cellphone mo eh, may dihan tayo na sa Thank you, Lord. Doy, nagkikik ka, Doy. Sa imong mga kanta, Nice among accommodation dito. As in. Maganda siya. food po niya. You got the yummy. We are going to Pratona Market, night market. Alfit check. Alfit check. Sorry. Yes, malakas ma. Sige, ihat ay mahurot na. Dili ko akong gilain-lain kay ganina maglibog ko. Sige ko, madugay ko kumain kay magtanaw ko. Ma, ano yung sa konti mo? 90 sa tatong welcome to Thailand. Alfit check. Ilahin na kung tag 20. Ay, lagi-sikik. Kasi babulki kayo. Wala na sa bugon ma. Reviews nga kung nakuanan diri kan dali ra mag-book sa Grab. Dana siya, ti. Okay, let's go. 9 minutes pa siya. Uy. Nakoy usa diri. Tansatang. Nas gi-insert pa nimo. Tangtango na inigday na tog lakaw. Kay mapaong tanan. Dadan ko nito kay ipadama niya no. Oh. Di dado na nimo siya kay wala man kay gamiton unya inig. Inyo ang usa kay kamo may mga trabaho man. Kare siya team. Pero usan kita sa molero te. Wala na siya yung market diri no. Hala, oh my god, mukha ako pagkrapaw lang. Uyog ko ti. Kani nindot i-video te kanang local church. Lagi, mas ganan ko ginani na di ko ganan ang mga magalaysyo-laysyo eh. Sa baka na to ganun yung puhon ba nalalin. Mas nindot jud siya kana bitang mukuan ka sa culture ba. Di maga. Nakoy usa ka 7-Eleven og gikawangan mo 7-Eleven dito. Mo ni ato nakitaan ganina. Asa ka call branch 1 branch 2. Ay mo ni ganina? Sa Netherlands din, napay mga inanan. Wow eh. Laay dito ma. Ay ragyod ang Southeast Asia. Mga kagyaw sa cellphone nila yan. TikTok. Welcome to Thailand. Oh, sorry. Layo di siya ti. Cute kayo ti. Alay ho, pang balay. Naapoy ko ano, roti day. Alagi. Mga anak niya tao, ano? Lapit na ulam mo short. Food court. It's busy, it's fun. Chill, pagbantay oh. Pagbantay yung tao mo eh. Cute lagi ni mga pangbalay oh. Ti, parang kanina ko. Oh. Ano? Mas-stretch man. Mas-stretch. Dami na namin nabili. Chel! Daplane mo, Chel. Dako ang sakyanan. Katong pantulog na shorts. Shopping. Ala, birthday mo lang. Grabe naman. Ay, sobrang saya. Tapos mura siya. Actually, mura. Ana, gunaw sa vlog. Naka-cute ano eh. Take katong green ba? Sama ba? Naka-cute ano eh. Mga pang bata. Kato ay. Cute, unta siya. Si mama ko kung ba makasakyan, magsagpunta mo kung kita. Kani oh. Ay, lagi green alang niya. Cute siya ng inana eh. Cute kaayo ma. Pang mawi. Do laysok ana mo. Ay, oh. May nakita si mama. Ha? I-try lang. Usukot ko po di mong bago. Ay, makalikod ka. Ay mo gipalit dai. 200 siya. 100 Ulit na ako. 280 man to. Ang hanggang chili mo. Sunflower. Hala dayo. Ay, ako na-tempt. Nagyong ko pa-massage. Naglibog. Ayay. Ala, nice ma. Ay ko na. Ay ko na. Ato bang ko na ma? Nice siya ma.
Pagkuha, duhaan na, mapala ito lang kolon. Kabay lang wa may basurahan po. Day, oh. Tapos sila yung soup, day. Hainanis. Daghan kay diri day to as in. Kiwa kayo ang isudan nga sakyanan. Pwede di ay mo sulod diri no. Dapat ikon. Na rin nagkalisik day. Day tanawa diri day. Kalami. Ay, oh my God. Nasa dagang kananan. Nagkuha na, day gabiha na day. Lanaan dyan dyan ang pagkaunan doon. Awa day, fried chicken. Tanang manok day, lamig day oh. Pwede ka mo lingkod po, day. Naay krapaw. Naay krapaw? Wala. Naay pagkrapaw. Pwede na po dito eh. Baho diba? Di kadaghan man di ay magkalibog. Inana day ba pagkrapaw, lutoon nila. Manguli na tayo. Taot-taot. Kaya mahawal. Okay naman na, dali na kayo niya nalang yung pinatuluan. Mga onami. Wa mo nagpicture. Grabaw, everybody! Hindi ko makakita sa tanan ko yung Lagi, ya lamig. Lamig lang doon. Nasa tuk-tuk kami.
ba? Kangkuan naman siguro nito, no? Oh. Baka na lison dyan, Chel? May pag design mo. Dito pag ikay mig lights, oh. Disco yun. Mas okay ang traffic sa Vietnam, dahil. Ano yung 100 baht? Gani ba? 100 baht shop. Sa atong vlog ni Ugad na taray. Na napa. Nino tinani ka na mo anhilag kag mga barato nga shop gyud ba. Kaya anyway ang uban mabalik ra man ato si Pugit ang uban pag ay man.